Tinahod nga inahan sa lungsod, the Honorable Mayor Lynn Ivan Lim, matinabangon nga barangay kapitan ug mga kagawad, madasigon nga DSWD staff, Ma'am Miraluna Chua, parent leaders ug mga pantawid household partners ug sa atong faithful volunteer women facilitators led by Ma'am Josie and Ma'am Angel, mabungahong adlaw kanatong tanan. Kining atong veris, oportunidad nga gihatag sa Dios alang sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Maanindot ug importante kini nga kalihukan pinasikad sa usa ka nasudnong balaod, Presidential Proclamation No. 62, Series of 1992, Moral Recovery Program of the Philippines. Balaod kini nga gipanday uyon sa mithi ug kulturang Pilipinhon nga makadiyos, makatao, makabayan ug makakalikasan. Sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, ang Bohol maoy gipili nga Jewel of the Philippines tungod sa iyang matahom nga kinaiyahan ug nindot nga mga hiyas sa mga bulanon. Tuyo ning atong character building seminar, mapanindot ug mapalig-on ang atong kinaiya aron mosidlak ug mudan-ag gikan sa Cortes ang atong pagkamutya sa Pilipinas. Mahimo kini nato kung magtamod kita sa pulong sa Dios. Adunay 7 ka rason ug katuyuan kining atong veris karon. Una, pagdasig sa mga katawhan. Dili kalikayan nga kun mahansakan ang atong kinabuhi sa daghang problema ug pagsulay, maluya ang atong pagtuo ug daw mawad-an ta sa paglaom, labi na kun wala tay basa-basa sa Biblia. Gusto sa Dios nga dasigon ang atong kaugalingon pinaagi sa gamhanan nga pulong sa Dios. Ikaduha, pagtabang sa mga katawhan nga ilang masabtan kung unsa ang kahulugan ug katuyuan sa kinabuhi sumala sa panglantaw sa Dios. Kitang mga ginikanan adunay mga panglantaw alang sa atong mga anak. Ang Dios usab adunay maanindot nga panglantaw alang sa atong kinabuhi. Ikatulo, paghatag og kasayuran nga ang Dios adunay maanindot nga plano alang sa matag Pilipino. Ikaupat, pagdasig ug paggiya sa mga katawhan sa paghimo og insakto ug maayo nga mga desisyon pinaagi sa pagpaambit ngadto kanila sa kamatuoran nga anaa sa pulong sa Dios. Ikalima, pagtabang sa mga katawhan pagpalig-on sa ilang pagtuo sa buhi ug gamhanan nga Dios. Ang pagtuo moabot sa tawo kung makadungog siya sa pulong sa Dios. Ikaunom, pagtabang sa mga katawhan nga makasugod sila sa ilang personal recovery process. Pinaagi sa pagpasabot ngadto kanila nga ang kasing-kasing sa tao nahimong dunot tungod sa sala. Ang maong dunot nga kasing-kasing maoy atong atimanon karong buntaga. Ang pulong sa Dios maoy moayo sa maong dunot nga kasing-kasing. Ikapito, pag-awhag ug pagdasig sa mga katawhan sa pagbasa ug pagtuon sa pulong sa Dios. Matag adlaw ug gabii sumala sa sugo sa kahitasan diha sa Joshua 1:8. Diin nag-ingon ang Dios, ayaw gayud kalimti pagbasa ug pagpamalandong sa pulong sa Dios. Tun-an mo kini adlaw ug gabii aron imong masayran ang tanang nahasulat niini ug sa ingon magmauswagon, magmalambuon ug magmabungahon ang imong kinabuhi. Kining atong veris makatabang pagpatuman sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto sa Dios nga matag usa ka nato makabaton og limpyo nga kasing-kasing, malinawon nga panghuna-huna ug matarong nga kinabuhi. Gusto usab sa Dios nga matag usa ka nato makakat-on sa iyang pulong aron atong masinati ang iyang maanindot nga plano ug katuyuan alang sa matag Pilipino ug aron ato usab matagamtaman ang iyang pinakamaanindot nga plano alang sa tibuok Pilipinas. Nasayod ba ang tanan nga samtang tinud-anay kitang nagtamod sa pulong sa Dios, nagsunod sa iyang matarong nga kabubuton ug nagkinabuhi uyon sa makatarunganong pamaagi sa kahitasan, nagsaad ang Dios nga iyang abugon gikan sa atong kinabuhi ang daotang espiritu sa korupsyon, limbungang espiritu sa pagkabakakon, kabos nga espiritu sa kagutom, makakapoy nga espiritu sa kabugaton, purdoy nga espiritu sa kapobrehon, dawo nga espiritu sa kahakog, masuk-anong espiritu sa kasilag ug uban pang klase sa makasasala ug mahugaw nga espiritu nga makadaot sa atong kinabuhi ug babag sa atong kauswagan. Gawas pa niana, kun magkahiusa kita pagsangpit sa iyang balaan ug gamhanan nga pangalan,
Labanan taniya gikan sa China ug sa ubang nasod nga buot mo daog-daog kanato. Sa atong kalisdanan, nag-awhag ang Dios nga moduol kita kaniya ug mutawag sa iyang ngalan sa hugot ug kinasingkasing nga pagtuo. Sa Jeremias 33 bersikulo 3, nag-ingon ang Dios, "Sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Pakit-on ko ikaw og dagko ug kahibulungan nga mga butang nga wala mo hisayri." Busa, atong i-focus ang atong atensyon sa atong mga speakers aron masabtan nato ang mensahe sa Dios. Sila ang magpasabot kanato sa maanindot nga pagtulun-an sa mga importanteng hiyas gikan sa pulong sa Dios nga angay natong pagakuptan ug pagakinabuhion. Hinaot karong adlaw makakaton kita sa paghigugma sa pulong sa Dios. Di ba ang nahigugma magpangita sa iyang gihigugma? Excited ang Ginoo mga igsuon nga matag adlaw magpangita kita sa iyang pulong nga atong mabasa diha sa Biblia. Nga maoy makaayo sa atong hiwi nga kinaiya, maghugas atong hugaw nga kasing-kasing ug konsensya, magbag-o sa atong kinabuhi ug maghatag kanatog kasiguruhan mahitungod sa atong kaluwasan. Salamat kaayo sa inyong pagbulig sa atong kalihukan karong adlaw. Hinaot kining atong panagtapok, mahimong mabungahon ug mapauswagon nga kasinatian alang kanatong tanan samtang magkahiusa kita sa pagpamalandong, pagkat-on ug pagpatubo sa atong mithi ug pagtuo pinasikat sa balaang kasulatan. Excited ba ang tanan sa atong veris karong adlaw? Busa atong i-welcome sa masipang pakpak ang CSO partner sa DSWD nga mao ang Philippine Sunbeam Veris Team. Agig pagdasig ug pagdawat kanila. Daghang salamat.